Nangitlog na ang 300-layer chicken nga gihatag ngadto sa Banuog Kafgu Active Auxiliary Farmers Association sa sitio Banuog Palmahil, Talaingod, Davao del Norte niadtong milabing bulan sa Oktubre ning tuiga. Gihatag kini pinagi sa programa sa Department of Agriculture nga Special Area for Agriculture Development kung saad. Usa lang ang Banuog Kafgu Active Auxiliary Farmers Association sa duha ka mga asosasyon sa Palmahil, Talaingod ang benepisyaryo sa programa. 28 ka mga kanhi-rebelde ang naglangkob sa Banuog Farmers Association. Sa 300 ka-layer chicken, 55% na ang produksyon sa itlog. Padayon sab ang pagpanghatag og teknikal nga tabang ug pagtudlo kabahin sa pagpamuhi ug manok ang mga personahe sa Provincial Agriculturist Office kun Pagro Livestock and Poultry Production Division sa mga miyembro sa asosasyon. Sa tinguha nga maplastar ang ilang panginabuhian nga usa sa mga mandato ni Governor Edwin Hubahib. Ang proyekto kabahin sa 13-point development agenda ni Governor Hubahib nga greater livelihood and income opportunities. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.